tema atong Domingo. Kinsay na kahinom mo? Kinumdom. Unsa may tema nato igsaon? Agent of change. Ang ahinti sa kausaban. Ang ahinti sa kausaban. Taas kayo itong topiko na ito igsaon. Dayon ako itong giputol tungod kay kung ako gitong humanon, maabot kitag alas 2. Unya, kay wala man na human, ako ning humanon karon. Mao gihapon ang atong topic, ang ahinti sa kausaban. Magsugod ang kausaban diha sa atong kaugalingon. So importante kaayo nga samtang nangalagad tas Ginoo, hingpit yun ang kausaban. Tungod kay ang kausaban sa tao importante kaayo nga magkinabuhi ta nga uyon sa kabubot mo sa Dios. O kunya, ang kausaban sa tao igsoon, moabot ni sa tao sa dihang duna siya pagtuo. Ang kausaban mahitabo ni sa tao sa dihang makigbisog siya o magtinguha sa kausaban. Kay dili mausab ang tao kung wala siya tinguha. Mahimo lamang sa tao ang mga butang o maangkon niya o makapot ang mga butang na iyang gitinguha kana kung duna siya kinasing-kasing nga tinguha. O kana nga tinguha dili gyud siya muundang kung dili niya maangkon ang iyang gitinguha. Amin pa igsoon? Mao na nga ang kausaban sa tao mahitabo lamang sa dihang magtinguha siya. Mao lagi ito nga dunay kauban amo sa una nga nagsimba, ingon dayon siya, dong wala magig ko na usab. Tugay-tugay nagig kong nangalagad sa Ginoo, wa gid ko na usab. Gusto kong mausab pero wa gid ko na usab. Kung unsaon man nimo pagkausab, wa man pud ka naningkamot nga mausab. Siya naningkamot baya ingkong kinahanglan nga makigbisog ka, makigbulag ka niyanang mga butang na wala kahimok is Ginoo. Yampo, ingon po siya, yampo po din ako, mawala pa lang din ako ang pagpanigarilyo. Tinoon po, no? Kung yampo, mawala yun. Mao na nga ang kausaban, magdepende sa imuhang tinguha. Maghisgok gihapon ta karon og upat ka puntos igsoon. Kining upat kinahanglan ato ni siyang buhaton. Kay mao ni siya ang ipamuhat sa Ginoo nato. Ahinti sa kausaban. Upat ka puntos magsugod nga himoon nga mahimong ahinti sa kausaban. So upat puno ka puntos nga mahimong ahinti sa kausaban sa kinabuhi. So doon na di ay upat kabuta nga atong buhaton aron kita makasugod sa bagong kinabuhi. Muna ningon siya din tungod kay ang kausaban igsoon, humanan ni buhata sa Ginoo. Iyan ang himuon sa tao. So abot pasabot nako nga ang kausaban sa tao iyan ang gibuhat. Ang kausaban sa tao iyan ang ihatag sa diyang mutuota. So dili lisod ay kay human naman. Humana gibuhat sa Dios. Dili lisod. Ang ato lang atong dawaton, atong tuuhan. O kunya kanang mga kausaban kinahanglan nga atong buhaton og makibisog ta.
Kuningon siya dinhi sa ikaduhang Korinto 5, versikulo 5. Paliw kong basa. Ang Dios mao ang nag-andam kanato alang sa maong kausaban ug gihatagan kita niya sa iyang espiritu ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gitagana alang kanato. Tumagampo ka. Kanimo o Dios, salamat ninintag na sa buntagon o Dios. Amo kang ipasalamatan. Tungod kay o Dios, among nakita ang mga butang nga langit nun. Adayon o Dios, amo usab nga gitinguha. Ug kana nga mga butang Ginoo mahimo namo ni Ginoo, kana kun o Dios, imo kaming pagatugutan ug ang tanang mga butang nga wala nimo kahimot sa among kinabuhi. Adayon mawala kini kanamo Ginoo. Salamat ugad nga kining upat ka puntos o Dios nga among pagabuhaton. Tuguti Ginoo nga amo kining mamuhat o Dios. Salamat nga ikaw magapadayag ninintak na sa kabuntagon. O Lord, i-bless Ginoo ang imong pulong nga din o Dios masabtan namo sa yano ug klaro gayon. Salamat ugad sa imong paggamit karon kanako tungod kay wala akong giilang akong usab nga akong kaugalingon o Dios. Wala ko'y mahimo sa kong pagpaningkamot kung wala ikaw. Sa Lord, akong ipangayo kanimo ang dihog, kaalam, ug may pagpanabot nga akong mabatunan. Ug salamat Ginoo, nga ikaw o Dios magapasabot kanamo karon. Kini ako mga pag-ampo, mga pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Matod pa niya, hallelujah. Atong balikon to. Kaduhang Korinto 5, versikulo 5. Ang Dios mao ang nag-andam kanato alang sa maong kausaban. O gihatagan kita niya sa iyang espiritu ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gitagana alang kanato. Eksaon, ang Dios nag-andam na ding daan sa kausaban. O gitagana niya ang iyang balang espiritu alang niadtong mga tao nga mituo o magtinguha kaniya. Giandaman kaniya o kausaban. Nanigsoon, tungod kay giandaman naman ta sa Dios, lisod ba ang kausaban? Dili kinigsoon. Usa ka pananglitan karon. Dunay mga butang nga lisod nato buhaton. Apan, kay humanaman gibuhat, dili lisod buhaton, kay inay kitay mubuhat unta, pero kay dun gibuhat naman o giandam na, dili lisod. Kay humanaman. So, ingon nani ang kausaban sa tao igsoon. Kay humanaman gibuhat sa Dios o giandaman sa kausaban, so dili lisod nato igsoon. Buhaton. Nang kining kausaban nga gibuhat sa Dios kanato, mausab lamang ang tao sa dihang magtinguha pud siya. Apan dili ka mausab igsoon kung wala kay tinguha sa kausaban. O kunya, mahimo nato ni tungod sa balaang espiritu. Ningon siya, o gitagana kita niya sa iyang espiritu. Ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gihatagan alang kanato. So kining espiritu ingon nga pasalig. So sa tiya day ang tao mapuyan sa balang espiritu, so dili lisod buhaton. Tungod kay kining espiritu sa Dios igsoon, mao ni mugiya kanato. Kung unsaon nato pag kinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios. So sa gingon ko na, ang tao igsoon duha lamang ang mugamit. Ang yawa o ang Dios. Sa dihang gamiton ka sa Dios, kining balang espiritu
mao nimo giya kanimo. O unsaon nimo pag kinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios. Ingon nga pasalig ang balang espiritu igsoon. Siya ang garantiya nga kita mga anak na sa Dios. So kagahapon samtang Bible sharing ang ato ang mga young people. So may appeal ko sa Bible sharing. Sa diha nga mihatag siya og verse dayon yan i-explain mahitungod sa pulong sa Dios. So dito yan na sinati nga sa unang panahon wala siya kahibalo sa kamatuoran. Wala siya kahibalo sa balaod. O iyang gibuhat ang salawayon nga buhat nga dili unta angay. Apan sa diyang nahibalo siya sa balaod sa Dios, sa kasubuan sa Dios, iyahan ang gitalikdan, iyang gibiyaan. Nalipay ko igsoon, tinuod ako nakasaksi dito. So garon, kusog kayo mutipad siyang mama, pero karon dili na. Ano man, tungod sa balang espiritu, nga mao'y nagapanglihok, ang balang espiritu, mao'y mutudlo, ingon nga garantiya o pasalig. Maong mausap ang tao. Apan kung dili magapanglihok ang balang espiritu sa tao, dili gud siya mausap. Bisan pa kada Domingo, musimba siya, tanang buluhaton tuwa siya, apan kung wala ang balang espiritu, iksaon, dili gid siya mausap. Tungod kay ang balang espiritu, mao nay driver sa tao iksaon. Duhara po nang drive sa tao. Ang yawa po, drive po ng yawa na sa tao. Pero ang balang espiritu, mausap ang imong kinabuhi kung mao'y magdumanga. Amen ba iksaon? Ugon niya, miingon siya sa laktaw ta sa 17. Sa maong gihapon nga kapitulo. Kay bisan kinsa nga naiusa kang Kristo, bago na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bago miabot na. Hallelujah. Unsa di ay? Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bago na siyang binuhat, ang daan miagi na o miabot na. O miabot ang bago. Miabot na ang bago. Ang daan kuno natong pagkinabuhi milabay na o miabot na ang bago. Sa kanya to, ang daan natong kinaiya mauni nagdumala sa tao. Ang atong karaan kinaiya mauni ang nakapadaot sa tao. Mauni hinungdan nga dili ang tao makaduol sa Dios. Mauni hinungdan nga ang tao dili mangalagad sa Ginoo tungod sa daan kinaiya sa tao. Kay kining kinaiya sa tao kung patumanan igsoon. Mauni hinungdan nga ang tao dili makaduol sa Dios. O kunya ang daan miagi na o miabot na ang bago tungod kay ang kausaban sa tao giandam na daan sa Dios. Miabot na ang bago sa oras. Mga nga ang kuyaw sa tao kung ang daan milabay na o miabot na po ang bago, abot pa sa pagdugo ba kanang nagdugang na po. Kuyaw igsoon. Mana nga bantayanan igsoon. Sa diyang mausap ang tao igsoon. Sa diyang mutalikod siya sa sala. O kunya magpadaog siya. Magpadaog siya sa mga butang sa kalibutan. Magpadaog siya sa kahilayan. Mutalikod siya sa Dios. Igsoon. Ingnon nako siya. Nga wala gyud kapuslanan ang gibuhat sa Dios kaniya. Dulungtanan sa Dios ang mga tao nga mutalikod kaniya. Ugon niya, ningon siya sa Tesalonika.
Unang Tesalonica 4:11. Unsa may buhaton nato? Ingon nga kita na usab. Tinguhaan ninyo ang pagkinabuhi nga malinawon. Ayaw kamo paghilabot sa uban o pagsalig sa uban alang sa inyong panginabuhi sumala sa gisulti na namo kaninyo. Unsa di ay? Unsa iyang giingon? Matud po na tinguhaa ninyo ang kinabuhi nga malinawon. Atong tinguhaon kuno ang kinabuhi malinawon. Kaniadto sa wala pa ta nangalagad sa Ginoo, tingali gumbot pa sa lukot ang atong kinabuhi. Apan sa diyang nangalagad tas Ginoo, mibanos ang kalinaw, mibanos ang kalipay, ang kadagaya saan. Unsa pay giingon niya? Ayaw kamo panghilabot sa uban o pagsalig sa uban alang sa inyong gikinahanglan sumala sa gisulti namo kaninyo. Dili kuno ta manghilabot sa uban. So inanig saon. Dunay mga tao igsoon nga sulawayon ang ilang mga buhat. So dili ta manghilabot. Hinoon ato silang yampo. O kunya, dili ta magsalig sa gikinahanglan nato sa matag adlaw. Dili ta magsalig sa uban sa atong gikinahanglan. So, ambot pasabot, ingon nga kita di panalanginan sa Dios na atas kadagaya kay nagingon ang pulong sa Dios si Kristo nagpangatao siyang kabos aron kita madato. Nang karon kung magsalig ta sa uban sa atong panginahanglan, sa atong panginangbuhian, asa naman ang kadagaya nga gihatag kang Kristo nato. Ayan to so muwa, nagpagulbol yung tao ng silingan. Kay mangayo og asin, bitsin. So, tanan, bugas, bulag, ngayo. Nyagikan ning lagaw, pag uli nangayo bitsin og asin. Magpagulbol ang ipangayuan. Apan salamat sa Ginoo kita, wala na nato isa. Kay kita, di panalanginan sa Dios. Di panalanginan ta. Mao na nga, kung ikaw nagtuo sa Dios, ikaw nangalagad sa Dios, wala diyo'y imposible. Matagbo gid nimo ang panginahanglan sa Dios. Matagbo. Kay naalamang diha sa Dios ang atong gikinahanglan. Ngan sa diha nga mangayo tas Ginoo, ang Dios mohatag. Tingali dunay mga tao nga wa nag-uma. Pero nganong natagbo ang ilang panginahanglan tungod kay ang Dios nag-supply sa tanan. Mao nay katingalahan kaayo nga gibuhat sa Diyos sa tao. Number 1 igsoon, niyon siya din sa number 1. Ang kausaban nagsugod sa kaugalingon. Ang kausaban kuno nagsugod sa atong kaugalingon. Nanunsa man ang kausaban nga magsugod sa atong kaugalingon. Kanus-a mahitabo sa dihang mutuo ta. Sa dihang mutuo ta, ang kausaban inanay nga mahitabo sa tao. Sa dihang mutuo ta. Ang kausaban dili nagikan sa imong igsoon kundi sa imong kaugalingon. Kana kung ipabag-o na to sa Dios ang atong pangunahuna. Yang mabag-o ang atong pangunahuna, masayran nato ang kabubuton sa Dios. Makaingon ta, ingon ani ra di ay. Ang akong buhaton, maunay kabubuton sa Dios. So makahibalo na ka. Ang mga butang nga imong gikalingawan, makaingon ka wa gid ay pili at tubangan sa Ginoo. Ako ning talikdan. Unya, ang
kausaban magikan man sa ato ang kaugalingon, kining mga tinun-an ni Ginoong Hesus, naglalis sila kung kinsa ang ilhon nga labing dako sa gingharian sa Dios. So ang buong pasabot sa mata ko sa kanila, kinsa gyud ang labaw nila dito sa gingharian sa Dios. Ang paligsoon, sige ng Hesus, diha sa atubangan sa iyang mga tinunan, nakuha siya ko sa kabata ug unya gipatindog niya dito sa ilang atubangan. Gawas kung mausab kamo sama nining bataa, inyo ang gingharian sa langit. Mateo 18:1 hangtod sa 5. Niadto hikayo na ang mga tinunan nga ngadto kang Hesus sa nungutana. Kinsa man ang ilong labing dako sa gingharian sa langit? Diyos, si Hesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya atubangan nila. 3 unya ningon siya. Mao kini ang tinuod. Gawas kung mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata. Dili kayo kamo makasulod sa gingharian sa langit. 4. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios mao kadtong nagpaubos sa iya kaugalingon upang nagpagkasama niining bataa. 5. Ug ang magdawat sa usa ka bata sama niini sa akong ngalan, magadawat kanako. 6. Bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kini mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hitan og dako nga galingag bato ang iyang liog ug tabog siya sa laot. 7. Pagkalaot gayud Diha rataman na yun. Diha ratataman sa 5. So iksaon, sige ng Hesus, so wala mo pasabot nga kita magbinata. Nakabantay mo aning bata, nganong gihimo, gikuha man ni Ginoong Hesus ang bata o gipatindog siya tubangan sa iyang mga tinunan, niya siya, gawas kung mausab kamo nga sama nining mga bata, inyo ang gingharian sa langit. Nakabantay mo aning bata igsoon. Una, ang bata walay kabalaka. Nakakita ba mong bata nga nabalaka? Wala gyud. Nga naman, nagsalig na siya sa ginikanan. Nagsalig ang usa ka bata. Tungod kay ang bata, kita ang nagatiman. Ato silang gipatulog, gipakaon, gibistihan, gidigo, giatiman gid nato maayo. Nanganong mabalaka man ang bata? Dili gid siya mabalaka, kay nagsalig siya sa ginikanan. O kunya ang bata sa dihang masuko, o labi na atong bunalan. Sa dihang masayop ang bata atong bunalan, muhilak na siya. O kunya, ang bata di gina magdumot din nato. Human og bunal ana, ato na siyang halugon, mulangi pa na siya. Ang bata pud magkakita na siya og kaaway sa iyang isig ka bata, grabing away nila. Binunalay sinong bagay. Pagkahuman ana, magtingganay, magdula gihapon. Nagdumot pa ng mga bata, wala gyud. O kunya ang pakinaiya sa bata, dili garbuso, dili hambugiro. Mao nay nabantayan nako sa bata igsoon. Mapaubsanon, dili mapaitas ko. Mo na nga gikuha ni Ginoong Hesus nga himplo ang mga bata. Tungod ang kinaiya sa bata, dili gid siya malinungtanon. Pero ang dagko igsoon, sa diha makadungog lang siya istorya, dili na gid na makalimtan niya. Og mao na nay hinungdan siyang kasuko og pagdumot og kalagot. Ug unya, labi na kauban nato sa simbahan. Moingon day adi na ko mo simba diha. Adto ko sa pikas simbahan. Kay dili ko ganahan maglantaw anang naong anang tuwana, nabihana. Ingon ani ang tao igsoon. Apan ang bata igsoon wala gid siya yunahuna. Nga mobalos og nagdumot. Ingon ana ang kinaiya sa bata. Wa siya kabalaka kung unsay iyang kanon. Wa siya kabalaka kung unsay mahitabo niya.
Ang gusto sa Dios sama usab ta ni ana. Nga dili ta mabalaka sa atong gikinahanglan. Magsalig na gid ta sa Dios. Kay bisag unsaon natong kabalaka maugtas na ta igsoon kung wala ang tabang sa Dios sa atong kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. O kunya, ang kausaban sa tao, kinahanglan mo desisyon ka. Ang kausaban sa tao, kinahanglan nga magpili ka kung kinsa ang imong alagaran. Pero si Yesue, iksoon, gipapili siya. Pag niyang gipili, alang kanako o ang akong pamilya, mangalagad sa Ginoo. Muna nga masubo ko iksoon. Kaya ang akong pamilya, dili tanan, ikauban namo og simba. Josue 24:15. Kung dili ka mo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw, kung kinsay alagaran ninyo, ang mga Diyos-Diyos ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan dito sa Mesopotamia, o ang mga Diyos-Diyos ba sa mga Amorihanon dinhi sa Yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Manaisaon, si Josue, aduna siya tinguha nga ang tibuok pamilya niya mangalagad sa Ginoo. Ikaw iksaon, nangandoy ka ba nga ang imong tibuok pamilya mangalagad sa Ginoo? Ang atong mga bata nga gagmay pa, ang ayan nato ni nga dadon sa pagsimba. Kay kung moabot ang panahon nga sila hamtong na, ulitaw na og dalaga, maglisod na gid ta nila sa pagdalangan to sa simbahan. Nga naman dili naman nato sila mabutan. Apa igsoon, ingnon kanako, kung doon na kay mga anak nga wala pa dinhi dada sa pagsimba. Kay moabot ang panahon nga mudako sila, dili ka na maglisod sa pagdala nila simba. Nga naman naanad sila sa pagpangalagad sa Ginoo. Ingon ana, ang tibuok pamilya adunay dakong kausapan, ang tanan mangalagad sa Ginoo. Number 2, igsoon, ang kausaban nagkinahanglan og kaisog. Ang kausaban kuno nagkinahanglan og kaisog. Tungod kay sa gingon ko na, kining tao igsoon, moabot ang panahon nga mo talaw. Unsa may gikahadlukan nato igsoon? Daghan kay gikahadlukan sa tao karon. Igsoon, ang gikahadlukan nato, unsa mang mga butanga nga ang tao mahadlok kung mawala niya. Kining bandi, kining kwarta igsoon. Alos ang tanang mga tao gatinguha sa kwarta. Dunay mga tao, mga kwartahan nagtinguha na pud og dungog. Dunay mga tao nga kwartahan kayo, gusto sila nga makabaton og bandi. O kana ang mga butanga, kung naana nila, mahadlok na pud sila nga mawala nila. O kunya, kining pagsulay. Kung mudangat na sa tao ning pagsulay, ang tao walay isog ani. Mutalaw gid ang tao. Kung moabot na ang kalisdanan o pagsulay, walay isog niini. Apan nagkinahanglan ta og kaisog. Nagkinahanglan ta og kalig-on. Mao si Apostol Pablo, naghangyo siya sa taga Corinto.
Unang Korinto 15:58, busa mga minahal ko kay igsuonan, barog kamo nga ligon ug dili maparog. Pagkugi kamo kanunay sa pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Mubarog tang aligon taliwala sa pagsulay. Tungod kay ang mga tao nga mutalaw, mao duna unyay mahiaguman sa taong talawan. Mao na ningon siya sa Pinadayag 21:8. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga matihilawason, ang mga salabangkero, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon itambog gayud sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao ning mga tawhanang mga talawan. Wala sila'y pagtuo sa Dios. Dili sila mga alagad sa Ginoo. Wala sila'y relasyon sa Dios. Mao ni ang nabuhat nila nga mga sala. Marigsoon, dili ta magtalaw. Kaya ang tao nga mutalaw unya igsoon, inay nga nakakaplag sila sa kamatuoran, mubiya sa kamatuoran. Ug unya makita na nato nga unta kauban man nato unta sila nganong nimbalik sila sa karaan nilang Ginoo. Mitalaw sila igsoon. Mananga naluoy kaayo ko kay mibiya sila sa pagtuo. Ang tao kung mubiya sa pagtuo, wala na gyud siya ay maayong na binuhatan. Hallelujah. Unsa pa yun? Episo 5:10 hangtod sa 11. Paningkamuti nga makatunan inyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangit-ngit. Hinoon ibutyag kini. Matod pa niya, akong balikon, so yun siya. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang mga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Unsay ang gingon paningkamutan kuno nato ang mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Kining mga butang nga makapahimuot sa Ginoo para sa buluhaton. Kining nga buluhaton igsoon. Ang Dios mahimuot kaayo sa mga tao nga mibuhat sa kabubuton sa Dios. Sama ning gibuhat sa mga young people karon ang pagdinasigay o ang pagpaningkamot nga makakat-on para sa kahimayaan sa Dios. Nalipay kaayo ang Dios ninyo. Kining mga Bible study na to igsoon, nalipay kaayo ang Dios nini. Ang pagbuhat nimo sa kabubuton sa Dios, malipay kaayo ang Dios nini. Sa 11, ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangit-ngit. Hinoon ibutyag kini matod pa niya nga dili ta mag-apil-apil sa mga buhat nga iya sa kangit-ngit. Ang pag-apil-apil sa mga butang nga dili iya sa Ginoo, dili makapahimuot sa Dios. Pariha atong konsihal pa ko sa una. Panahon sa araw, unya magpinalti man yun o dili mo tambong. Unya ang akong kasing-kasing nagdumili. Tungod kay doon na
ay katungdanan, mutambong ko, abi ninyo igsoon, sa diha nga tuwa ko sa sulod, grabe ang kasubo nako. Nga naman, dili man to iya sa Ginoo ang pag-apil-apil dito nga dapat. O kunya ako pagid ang gipaupiling-piling. Kunya dili di ay pwede nga nato nga buhaton. So, ang iya sa kahilayan, dili na ta pwede nga maapil-apil. Minaw ta nga dunay disco diha. Anang barangaya, dili na ta pwede nga moadto dito. Kay dili man to iya sa kahayag, kundi iya sa kanitnit. So dunay higayon igsaon nga nagbugnog kabayo dito sa amoa. Tungod ka ako, ang akong kumitin, kus an order man, o gunya ang hipi, gadili gid ang hipi, o gipatawag ko, ngano man ikonsihal nga naa may gabugnog kabayo sa inyo ha. Ngano wa man mo kabadlong ani, aman inyong kapitan. So giadto nako igsoon kay gisugo ko sa hipi sa pagbadlong nila. Abi ninyo igsoon, dunay mga tao nga mingon nako, akon siya aha ka musugal ani. Aha ka aning kabayo wa musugal. Ingko dili ko musugal, giari ko kay paundangon mo. Paundangon mo, nagsugo ang hipi. Kung muadto di ka, mutambong ka, ang ilang una, muapil ka nila. Pasugalo naman nung kus kabayo, kay kiniisog kayo. So dili tata pwede nga muapil-apil. Nga dili iya sa Ginoo. Sa ikatulo, ang kausaban nagkinahanglan og pakigbulag. Ang kausaban kuno nagkinahanglan og pakigbulag. Ambot pa sa buhay. Kung gusto ka mausab, talikdi, biyae ang mga butang nga dili makapahimuot sa Dios. Unsa man ang mga butanga nga atong talikdan o biyaan, makigbulag tanini. Ningon siya sa Episo 4:31, 32. Iyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko, ayaw na kamo pagsiningkahay o pag-inisultuhay. Ikalimti ang bisan unsang kalibutgot. Pagkaluy-anay, hinuon kamo o pagbaton sa manumo kasing-kasing, alang sa usa-usa o pagpinasayloy kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Mao ni biyaan nato igsoon. Kasuko, kayugot, kapungot, usa pa gito. Biyaan nato. Makigbulag na taani. Kay kining kapungot igsoon, kining kasuko, amusan ko ginis kapungot o kayugot o kalagot. Biyaan nato. Talikda nato. Magpatuntag malumo nga kasing-kasing. Magpatuntag kasing-kasing nga mapainumon. Sa igsoon, kiniiya sa tao. Makadungog lang gani nga singkahan, mutingkag na dayong dalunggan. Makadungog gani istorya nga dili maayo, labi na makalagot. Kayugot. Ug unya musulti na pud siya nga magkapalagot hangtod nga silang duha na pungot mag-away na. Biyaan igsoon ang kayugot o kalagot. Kasuko. Pilipos 3:1. Sa katapusan, mga igsoon, pag malipayon ka mo diha sa Ginoo, dili ko sabayan ang pagsuglit sa gisulat ko na kaninyo, kaniya to kay dili makaayo man kaninyo. Mao na nga magmalipayon ta diha sa Ginoo igsoon. Kung ang tao dili magmalipayon, wa gi kay kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Tinguha ang kalipay.
ug ang kalinaw. Laktaw ta sa 13 hangtod sa 14. Hinoon, mga igsoon, wala gayud ako maghunahuna nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang himo ko nga mawang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpanikamot kutob sa mahimo aron makabot sa daganan. Busa nagdagan ako diretso gayud sa daganan aron maangkon ko ang ganti sa patinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Managsaon ang atong tinguha karon nga makaadto tas daganan. Ingon si Apostol Pablo, wala siya nagunahuna nga nakabuot na niya ang iyang gitinguha. Ang hinoon, ang iyang gitinguha nga sama siya sa nagdagan nga diretso gayud sa daganan. Ingon ani ang atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo, wala ni siya pakusganay. Wala ni siya inunta nga kana bang grabe karong adlaw grabe kadasig nako. Unya kung dunay pagsulay maluya. Ang tuyo sa Dios nga kining kadasig nato manaaman kay problema ug wala padayon ang kalipay, padayon ang kadasig tungod kay ang atong gitinguha ang mga butang nga langitnon. So dili makababag ang mga problema, dili makababag ang mga pagsulay nga moabot kayo tas daganan. Tungod kay atong Dios gamhanan. Makahimo siya sa tanang mga butang. Ikaw pa, ang kausaban, proseso. Tinuod igsoon, ang kausaban sa tao, proseso. Ingon ani, nakabantay mo og mais. Sa diyang mamugas ta og mais, mag-andam tag binhi. Grabe kakuti kung imong nunaon. Una, nag-andam kag binhi, dayon ipugas nimo ngadto sa yuta. Pag human nimo pugas ngadto sa yuta, imo na siyang abunuhan, imo na siyang hinuan, hangtod makabunga na siya. Pag human na pod nga makapuso na pod siya, sanggiyon. Ug unya itapok. Pag humagtapok, isulod na pod sa sako. Pag humagsulod sa sako, iyapo na pod. Dayon pilian, dayon pakpakan. Panitan ba? Humagpanit, isulod na pod siya sa sudlanan, dayon lubuon. Humaglubo, ibulad. Humagbulad, ipagaling. Hangtod nga mapugas na din siya. Ingon ana, mag-ingon ko ba, grabe kakuti, no? Samtang nagsanggi mi atong mais na mo ba? Ingko, ipugas sa yuta. Dayon abunuhan, hinluan, sanggion. Dayon humagsanggi, tapukon. Isulod na pug sako. Pagka humagyabo, pag humagyabo, pilian, panitan, dayon lubuon, ibulad, ipagaling, kaunse. Usa pa nato makaon. Ingon ani ang kinabuhi sa tao igsoon. Proseso. Daghan kita agian nga moabot nagyud ta sa daganan. Sama ani bang yogo? Kining yogo dili ginapwede nga putlon nimo diretso. Then pagkahuman nimong putol, imo na diretso igamiton isatong disliong sa kabaw, sapsapan pag ina siya. Ayuhon pag ina siya sapsap, hangtod nga mapurma siyang yogo, usa pa magamit. Ingon ani po ang atong kinabuhi. Kung dunay dili maayo sa atong kinabuhi, sapsapan nato. Sapsapan. Mao lagi ito nga dito sa mua sa una, palahubog kayo. Nya ang mahubog, maupay magwail. At tuon po sa usa ka palahubog, gilambus-lambusan, nasapsap ang naong. Pagkasapsap sa naong, nabutan. Nangalagad na sa Ginoo. Karon, nibalik na po. Sa iyahang gitaligdan. Kung nindot, siguro kaayo na, no?
Kay gibalikan man gid niya. Manang igsoon, proseso ang kausaban sa tao. Lingon siya sa Santiago 4:6. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan. Kaaway sa Dios ang mga mapahitason apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsalon. Manigsoon, dunay giandam nga grasya sa Dios. Daghan kaayo ang grasya nga itagana sa Dios. Apan mapumot siya sa mga tao nga mapahitason. Apan gikaluy-an niya ang mga tao mapaubsanon. Sa Panultihon 12:22. Gikasilagan sa Ginoo ang mga bakakon apan gikahimutan niya ang mga tinudano. Gikasilagan niya ang mga bakakon, gikahimutan niya ang matinud-anon. Panultihon gyapon 18:2 hangtod sa 4. Ang buwang dili magsapayan kung may nasabtan ba siya o wala. Basta lang nga makapadayag siya sa iyang panghuna-huna. Ang sala o kaulawan dili gayud magbulag kung mawala ang dungog, mubanos ang pagbiyagiay. Ang isulti sa tao usahay mahimong tinubdan sa kaalam, lalong kini daw dagat o daw aga sa sapa. Mao ning buang igsoon, dili gid ka makadungog og sinultian sa tarong nga tao. Dili ka makadungog og tarong nga sinultian sa taong buang-buang. Puros dina kabuang ang iyang gisulti. Basta lang nga makasulti siya og makapadayag. So kining taong buang-buang igsoon, dili na siya magsapayan kung unsay gisulti niya sa tao. Ang iyang gisulti sa tao nga aron ng tao masakitan. Aron ng tao nga mubati siya og kalagot pud siya ni sa tao. Kining buang-buang dili ni maminaw. Dili ni maminaw kung unsay imong isulti. Nguna na ang buang-buang. Alang kaniya, ang gisulti nimo nga maayo og tarong, walay bili na niya. Dili na mapuslanon. Unya ang taong buang-buang, ang yang una-una, husto na siya. Wala na siya naguna-una nga, kini ako dili kini maayo. Ang yang una-una, husto din siya. Dili na mo dawat og sayop. Apan, ang tao nga nagbuhat og matarong, kung sa iyang giingon, sama siya sa suba nga malinaw. Inuna na ang tao igsoon. Magpakahilom lamang ang tao nga tarong. Apan ang taong buang-buang, dili kina siya mahilom. Ang kausaban sa tao sa diha nga mutuo siya. Ibantay mo ning tao nga hilumon, sa diyang mahubog na siya, grabe kabanhaan. Banha kay na siya. Pag dili na po siya mahubog, hilom kay na siya. Manang kita giusab naman sa Dios, dili na ta sama sa taong buang-buang. Manindog ka igsoon. Hallelujah. Malihog ko kung sa music team. Wala rin. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Aman to si Lira. Inulit si Lira. Praise God.
atong milagroso ka nga Dios. Praise. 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 Puno sa himaya o pagkabalas sa iyong mga gamot, inabuhi itong yan mo, ngayong hingpit na kaayuhan, ikaw man Ginoo, wala'y lain kang ngalan, nga puno sa himaya o pagkabalaan. Milagroso ka, O Diyos, gamay ka, Jesus. Namulog kong paglaon ni kinabuhi ko, busay mo yan ko ang tanan, dihat kanigo sa iyong mga gamot, sa imong mga gamot, kinabuhi tugyan ko, kayong hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo, wala'y lain kang ngalan, nga puno sa himaya o pagkabalaan. Milagroso ka, Diyos, gamay ka, Jesus. Ikaw ang bukong paglaonin, kinabuhi ko. Sa ituyan ko ang tanan, diya kanimo. Milagroso, milagroso ka, Diyos. Gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang bukong paglaonin, kinabuhi ko. Busay ko yan ko ang tanan, dihat kanimo. Sa mga kaaway, sa mga kaaway ko, ang iba't kong Ginoo, pinagkalingan mo ang tinago, pagkalasan mo. Milagroso ka, Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang bukong paglaonin, kinabuhi ko. Sa ituyan ko ang tanan, dihat kanimo. Sa ituyan ko ang tanan, dihat kanimo. Praise God. Igsoon, ang atong Dios milagroso. Mosa, kung nagtinguha ka sa hingpit ng kausaban, igsoon, buhaton sa Dios. Tingali, pila ka na katuig nangalagad sa Ginoo. Gunya, nakita nimo kung unsa ang gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi.
So kanang mga butanga nga gihatag sa Dios kanimo nga kausaban padayon na igsoon. Tungod kay ang Dios malipay sa mga tao nga nausab ang kinabuhi. Hinumdumi ng usa ka bata gihimo nga ehemplo ni Jesus. Gawas kung mausab kamo, sama nini mga bata, inyo ang ginharian sa Dios. Sa ato pa diay, kung ang tao dili mausab, dili gyud ta makaadto sa dapit nga gisaad sa Dios. Si Ginoong Hesus mingon siya sa Juan. Ningon siya dito, gawas kong magpakatao kamo pag-usap. Pinaagi sa tubig o sa espiritu. Inyo ang gingharian sa langit. Wala kuno'y makakita sa gingharian sa Dios. Gawas kung siya matao pag-usap. O kunya, gipadayon niya, ayaw kahibulong nga ako mag-ingon kanimo. Gawas kung matao kapag usab, pinaagi sa tubig o sa espiritu. Dili gayud kamo makasulod sa ginharian sa langit. Kung dili kuno ang tao mausab, dili makasulod. Una, dili makakita, dili makasulod. Kana mga butang nga gitinguha ka na nimo igsoon na makaadto ka. Niata, ang atong pagpangalagad igsoon, atong gipuy-an ang gingharian dili sa kalibutan. Kung ang maong gingharian sa Dios, tuwa sa dapit na diin tuwa nagpuyo ang Dios. Ingnon ka na ko, padayon, kung nagtinguha ka man, kung kausaban, makita ra nimo unya nga ikaw giusab sa Dios. Kana kung nagtinguha ka. Sama na ko. Grabe akong tinguha sa una. Munaaw gani ko sa kong balay alas 12 gabi eh. Muadto ko sa lugar. Mugawas ko sa kong balay. O dito magluhod ko, magampo, magdupakos kung kamo sa pagpangayog tabang sa Ginoo. Kaysa akong una, walay kapuslanan ang akong pagpangalagad sa Ginoo kung dili ko mausap. Sa akong una, gakapoy-kapoy lang ko sa pagpangalagad sa Ginoo kung dili ko mausap. Grabe ang akong tinguha. Musinggit pagani ko nga, Lord, bag-uhan ko. Usba ko Ginoo. Gitubag sa Ginoo ang tanan. Praise God. Oh, we thank you, Lord. Igsoon sa imong gitidugan. Pag-igsulti sa Dios. Ang iyong asya. Dili pa ulahi ang tanan, igsoon. Dunay buhaton ang Dios nimo sa dihang mausab ka. Makita na nimo unya. Ug ikaw mismo matingala. Ngano man eh. Ako igsoon. Natingala ko. Wala ko itong katakos. Pero matingala ko nga dunay mga tao nga mugamit nako. Tungod kay nakita po sa Dios nga agayan lamang po ko gamiton. Bisag magunahuna ko igsoon sa akong kaugalingon. Sa akong kaugalingon dili gid ko takos ug kangayan. Buhata.
ang naa sa imong kasing-kasing. Nasayod ko nga dunay isulti ang Dios. Ang Espiritu sa Dios makigsulti kanimo. Buhata na. Tuguti ang balang Espiritu nga magahari sa imong kinabuhi. Hallelujah. Dunay isulti ang balang Espiritu nimo nga ikaw musulti sa imong kisatao. Ayaw paglangan igsoon. Sulti siya. Ako mismo sa unang panahon nakasinati ko. Ningon ang balang Espiritu, sulti siya. Wala ko naglangan, ako sa gisultian. Bisag maingon siya nga, bugiro ra kaayo ka. Ulahira ka. Ayaw siya panumbali nga. Oh, thank you, Lord. Kanimo, Diyos, among itunong anak kong pagpasalamat kanimo. Salamat balaan Espiritu nga ikaw magapamuhat kanamo. Salamat sa himpit nga kausapan. Tungod kay ang kausapan humana nimo ni gibuhat. Ang amo lang amo kinindawaton ug buhaton Ginoo. Ang angay nga makapahimuot kanimo. Salamat ugat sa matag usa karon kanamo nga imo nang gibag-o ug miabot na kanamo ang bag-o mga butang nga langit no. Salamat o Dios, ablihi Ginoo nga among una og kasing-kasing aron masabtan namo ang imong kabubuton. Salamat sa imong pulong. Iblis sa matag usa namo sa tibok semana. Nga ikaw o Dios mag-aamping o magasangkap sa among Panginoon. Nalaygon ka sa ulit katapusan ang kahimayaan o kadungganan imo lamang sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Yes, God,